encourage ninyo tanan to please stand up as we start our service with a prayer. So let us pray. Heavenly Father, salamat o Dios sa karong buntagan na maghihatag ka namo karon nga imong mighatagan og higayon nga kami o Lord God maka praise and worship you karong buntaga karon o Lord God. I pray nga ikaw magalihok karon o Lord sa amo ang kasing-kasing karong adlaw ug sa among kinabuhi o Dios. Ikaw magahikap ka namo og Lord, I pray nga ikaw maga-open, maga-abli sa among kasing-kasing sa among hunahuna o Lord God as we receive your word today through Bishop Noel Centino and all of our pastoral staff, O Lord God. And I pray that you will continue to change our lives, O Lord God, each and every day nga kami magbago and become the man and woman that you want us to be, O Lord God. And I just speak blessing sa katawhan karon, O Lord God, that we will be able to receive wonders, signs, and miracles in our lives karon, O Lord God. And ikaw magapuno, O Lord God, kaning lugar, O Lord God, og mga katawhan nga uhaw para diha kanimo, O Dios. Ug ikaw, O Lord God, gamiton kami, O Lord God, para kami makadala og katawhan diha kanimo si Muntilan, O Dios. Ikaw angay himayaon, i-glorify karong buntaga, O Lord God. And I also pray that you as well will be working in the lives to those who are watching us, O Lord God, in the live stream, O Lord God. All glory and honor belongs to you, Lord, as we seek you first. In Jesus' name we pray. Amen! Mayong buntag, PCGO! Mayong buntag! Excited na ba ta mo praise and worship sa itong buhing Diyos karong adlaw? So I encourage each and every one of you to step out from your comfort zone and let us dance and sing to our living God. Amen? Amen. Kasadya ni takdaan, dapit sa kahimayan, mauraya mong nakita, ang panagway na masalagon, bulan o bulahan, ang simbahan na giawitan, awit na halandun, saktan ng Pasko, magmalibayo. Simbahan na giawitan, awit nga halandun, sa tanang Pasko, magmalipayon. Tuwing bagong kinabuhi, tuyok sa atong mga gibati, atong awit tunog, atong laylayon, aron magmalipayon. Kahit sa diyaning takdan, dapit sa kahimayan, mauray among nakita, ang panagway na masalagon, bulahan o bulahan, ang simbahan na giawitan, awit nga halandun, sa tanang Pasko, magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, tuyo sa atong mga gibati, atong awit tunog, atong laylayon, aron magmalipayon. Kasadya ni takdan, dapit sa kahimayan, mauray among nakita, ang panagway nga masanagon, bulan o bulahan, ang simbahan nga giawitan, awit nga halandun, sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandun, sa tanang Pasko, magmalipayon. Awit nga halandun, sa tanang Pasko, magmalipayon. Who here believes that our God is the God of breakthrough? Amen? Not today, we're going to learn a new song, which the message of this song is simple. Our God is the God of breakthrough. Amen! Man, so I hope and pray that you'll be able to sing along with us
Come to say, yes, you are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon to eat my flesh, they stumbled and fell. Come to say, omnipotent and almighty. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Come on, say, Breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, the walls fall down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, walls fall down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. You are the undefeated one, my life and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon to eat my flesh, they stumbled and fell. our omnipotent God. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Let's just declare, breakthrough, you are the God of the breakthrough. When I can see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough, strongholds fall down when I shout through. Strongholds break
Pagkasayawan ko ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadahugan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Pagkasayawan ko ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadahugan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Kalay ko ka, O Diyos, simbahon ka, Jesus. Nanantribo magdahig, nanantribo mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Kalay ko ka, O Diyos, simbahon ka, Jesus. Nanantribo magdahig, nanantribo mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanang mo pinili. Pagkasayawan ko ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadahugan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Kalay ko ka, O Diyos, simbahon ka, Jesus. Nanantribo magdahig, nanantribo mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanang mong pinili. Kalay ko ka, O Diyos, simbahon ka, Jesus. Nanantribo magdahig, nanantribo mag-aawit, tanang kaliwat mo, tanang mong pinili. Pagkasayawan ko ikaw o Ginoo, sayaw sa akong paghigugma, kanimo sayaw sa kadahugan, sayaw sa kagawasan. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Sayaw sa akong tribo, alang kanimo. Hallelujah! Church! Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ginoo, balaan ka. Ang kauban ug dalang panan, kahibulungan ikaw. Ang iyang simbahon ug pasidunggan, ikaw nga
kalimti ang imong problema, sangpit lang kang Jesus. Kalimti ang imong problema, simbahan ang Diyos. Kalimti ang imong problema, sangpit lang kang Jesus. Kalimti ang imong problema, simbahan ang Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, O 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 Diyos. Amen. Amen. Salamat, Ginoo. Dalay ko na itong buhi nga Diyos sa maigsuon mo to, ana. Amen. Grabe, no? Kalimti ang imong problema, sangpit lang kang Jesus. Grabe. Naatay kasangpita, naatay matawagan, ug ato na siyang Ginoo. Karong buntaga mga igsoon, atong hinumduman nga naata diri pinaagi sa gugma, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Salamat o Dios sa matag-adlaw nga kusog. Salamat o Dios sa matag-adlaw nga kalinaw. Ug salamat o Dios sa tanang mga butang na imong gihatag sa amo. Padayon ta og daig sa iyang mga igsoon. Dili ko mabuhi, Ginoo, kung wala ka kanako. Magkagusto
ang presensya mo ang kalipain ko. Kani mo lang ako magkasampi. Kani mo lang ako magadaig. Kani mo lang igatugnaw ang tingog ko. Ang presensya mo ay kalipain ko. Kani mo lang ako magkasampi. Kani mo lamang O Diyos, wa na may laing sang piton pa. May makalabaw ni mo, O Diyos. Takos ka sa tanang pagdayig, takos ka sa tanang pagkanta, takos ka sa tanang pagsayaw, takos ka sa matag paghiusa nimo, paghiusa namo nimo matag adlaw, O Diyos. Hallelujah. Ginoong Diyos, aygon ka, simbahon ko. Daygon ka, Ginoong Diyos, dalaygon ka, siwiton ko ang imong gugma. Ginoong Diyos, dalaygon ka, awiton ko ang imong gugma. Ginoong Diyos, dalaygon ka, awiton ko, dalaygon ka. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupo sa grasya mong bahandi. Huwag makasukod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. Huwag makalabaw sa imong katahon. Huwag makatupo sa grasya mong bahandi. Huwag makasukod sa putli
maigsoon. Ginoong Diyos, dalaygon ka, hawiton ko ang imong gugma. Ginoong Diyos, gamhanan ka, hawiton ko, dalaygon ka. Huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatubong sa grasya mong mahandig, huwag makasugod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, Huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatubong sa grasya mong mahalin, huwag makasukod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatubong sa grasya mong mahalin, huwag makasugod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, o dalaygon ka, o Diyos, Huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatubong sa grasya mong mahalin, huwag makasugod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, huwag makalabaw sa imong katahon. Ato isat mga kamot maigsoon. Huwag makatubong sa grasya mong bahalin, huwag makasugod sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatubong sa grasya mong bahalin,
sangpit nga mutandog sa matag usa ka namo. Ikaw lamang Jesus ang among gustong mailhan, mabati ug masabtan. Sa among pagduol karong takna Jesus, among gibayaw ang tamis nga ngalan sa among manluluwas. Among gibayang among amahan sa langit nga naghatag siyang bugtong anak ug among gibayaw ang balang espiritu nga mo'y anaa kanamo karon nagpataliwala maoy naghikap, naggiya, naghatag og lamdag sa among mga lakang. Amahan namong langit nun, salamat kayo. Maayo kang Ginoo, ug bisan sa among paghinumdum sa imong nabuhat sa krus, among kang gipasalamatan. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pan. Unya siya nagpasalamat sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug mao ang iyang giingon, mao kini ang lawas na alang kaninyo, buhata kini arang sa paghandom kanako. Amahan, nagpasalamat kami sa imong anak nga si Jesus, andam nga naminaw nituman sa imong mando nga mahimong sakripisyo alang kanamo. Di man kami angayan apan gibuhat nimo ang tanan aron kami makakaplag sa kaluwasan. Salamat sa lawas gisimboloan ning tinapay ug nagsulti po ka o Dios nga paagi sa mga labod ni Kristo. Giayo namin nimo atong kanon ang tinapay. Human sa panihapon, gikuha niya ang kopa mingon, mao kini ang kopa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom niyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug inom niini, gikan sa kopa ug sa tinapay, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, ang dugo nagsimbolo sa sakripisyo sa among manluluwas. Gitamay siya, gisamad-samaran hangtod sa iyang kamatayon. Apan ikatulog ka adlaw na banaw. Ug nagpakita na siya gayon ang among manluluwas. Karon among gihawiran ang simbolo sa dugo sa among manluluwas. Naghatag kini kapasayloan sa mga mangayog kapasayloan. Giandam nimo ang among kasing-kasing nga naay luna ang pagpasaylo. Tungod kay ikaw nagpasaylo, bisan sa wa pamanggani kami, iandam na nimo ang pagpasaylo aron sa among pagduol, dili kami magduha-duha nga ikaw maluluyon ug nakasabot sa among mga kahimtang. Dawata Ginoo ang kopa sa ngalan ni Jesus. Atong imnon sulod sa kopa. Atong dayigon padayon ng Ginoong Dios sa atong pag-awit kanina. Pasalamatan siya kay gamhanan ng Dios. Ay makalabaw sa imong katahon, ay makatupong sa grasya mong mahalin, ay makasukol sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makasukol sa grasya mong mahalin, huwag makasukol sa putli mong gugma. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, huwag makalabaw sa imong katahon, huwag makatupong sa grasya mong
Amen. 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 Thank you, Lord. Okay? Palihog og lingkod mga kaigsuonan. Thank you, Jesus. Karong buntaga atong ligunon ang atong pagtuo. Pila na lang ka semana, moabot na kita sa 2023, tuig nga 2023. Kinsa kaninyo nakaandam na para sa 2023? Amen? Manindog sa taka makausa mga kaigsuonon. Forward. Arita diri forward ingon si pastor. Palihog lang ang naa sa likod arita diri sa unahan. Forward lang ta mga kaigsuonan kung naa kay nakita nga God bless you. God bless you sa lipi palihog guwapa. ginas pastor ang iyang microphone naka-on. Palihog lang. Brother Manny, Ignas pastor iyang microphone naka-on. Praise God. Unahan ta mga kaigsuonan. Mayo ang atong Ginoong Diyos. Amen? Matinud-anon ang atong Ginoong Diyos. Okay? Karong buntaga, mag-aampo ko kung kinsa kaninyo, faithful mo sa inyong tithing, pero murag nagkapiot-piot pagyapon mo. Naapagyapon yung mga ingon ana. Okay? So actually, no, duhara yun na ka, duhara na. It's either unfaithful ka, or atake sa yawa. Amen? Okay, so duhara. Yang atong Ginoong Diyos, dili maguna siya mamakak. Amen? Kung unsa gisulti gisaad sa Ginoo, iyag yun ang buhaton. So, kung naay panahon nga dili uyon sa Biblia o dili sama sa gisulti sa o gisaad sa Ginoo sa Biblia ang hitabo sa atong kinabuhi. Mangutana gyud ta, Lord, ngano man ni? Kaya ngano man ni parug ko ni tuo ko sa imong pulong ni sunod ko nimo. Okay, so ang Diyos kung mangutana ka mutubag ba siya? Mutubag siya dili, mutubag. Nasayod ba ang Diyos kung unsa gyud tinuod nga rason ngano? Kayo. Ngano kang nagkaingon-ingon? So mo na nga muduol gyud ta mo balik gyud ta sa Ginoo mangutana ta niya. Okay? So nato panghitabo sa Joshua chapter 7, mao kini ang unang nga giyera. Unang land nga gi-conquer sa Israel. Mao kini ang gitawag nga Jericho. Okay. Pag human nila sa Jericho, ilang nakuha ang Jericho. Ang sunod nga ilang kuhaon mao ang AI. Pero ang saad sa Ginoo nga ila na nangayuta. Pero pag-abot nila sa AI, okay, sa I, napildi sila. Naunsa sila mga kaigsuunan? Pildi. So, ingon siya sa Ginoo, Lord, nganong napildi man mi? Nisaad man ka, sulti man ka, Lord. Nitubag ba ang Ginoo? Wala. Nitubag. Huwag iyang gipakita nga no. Iyang giingon, ingon ng Biblia, sa Joshua chapter 7. Ako na lang istoryahon kay taas man, no? Sa Joshua chapter 7, gisultian sila. Ingon siya, you have been unfaithful. Dili mo matinud-anon. So giusa-usa, ipakita sa Ginoo nga ang usa ka tawo nga dili matinud-anon nakaangol sa tibuok nga nasod. So ilang nahibal-an nga kato si Akan di ay wala siya nagmatinud-anon. Okay? So kung ikaw nagkaingon-ingon, mutana tas Ginoo, Lord, ngano kung nagkaingon-ingon? Sabot ta ang word nga ingon-ingon, no? O nagkalisod-lisod. Ngano man. So una, probably because of unfaithfulness. Okay, dili ka faithful, dili ka matinud-anon diha sa Ginoo. So kung dili ka matinud-anon, unsay solusyon ana? Magrepent ra gyud ta, balik ra gyud ta. So kato nga higayuna, nagaman gyud og solusyon, ingon ang Ginoo, ilabay na ninyo, patsa ninyo ang si Akan og ang tibuok pamilya ni Akan. O gilabay sila dito sa Valley of Achor. And ang Valley of Achor, Achor means trouble. Okay, so magkaingon-ingon gyud ta, magka-trouble-trouble gyud ta mga kaigsuunan kung dili ta matinud-anon sa atong Ginoong Dios. So kung ang imong problema di ka matinud-anon, ang solusyon ana, balik ra gyud ka, magkapamatinud-anon. Manghinulsol ra gud ta ingon ang Biblia, confess your sins and He is faithful and just to forgive us. So kung adunay rason
ngano nga na-block ang panalangin sa Ginoo. Simple ra gyud ang rason. Kuhaon ang tangtangon ang nakababag. Ingon ang Biblia, he who conceals his sin. Ang usa ka tawo nga nagtago sa iyang mga daotang binuhatan, dili gyud siya mulambo. So, kung naakay mga gitago, ato ra na i-confess, mo na gitawag nga door. The door to God's blessings is repentance ra gyud. Balik ra gyud ta dito. Okay, so mo na ang unang rason, dili pagkamatinud-anon. Ikaduha nga rason, atake sa yawa. Unsa ikaduhang rason? Kumin ka, Lord, wa magyud ko'y makita I've been unfaithful, nagtinarong ko sa pangalagad nako nimo, nagtinarong ko sa akong relasyon nimo, Lord, pero unsa murag na pagyud gihapon no panghitabo. Ako nangutana jud ko no pagdisgrasya nako, ngutana jud ko sa Ginoo. Lord, ako nagtithes man ko, Lord. Ngano maning sunod-sunod maning mga murag katalagman sa among kinabuhi. Di man ka mamakak. Di man gyud ko makaingon nga ikaw sad-an, Lord. Sulti ko kung ako ang sad-an unsa man. Na kung dili ikaduha atake sa yawa. Unsa man kay igsuonan? Atake. Although mingon ang Biblia, ikaw siya ang mo badlong. Siya ang mo badlong sa I will rebuke the devourer. Siya ang mo badlong sa mo devour. Pero naay times nga ma-devour ka si Job. Ang libro nga Job, kinabuhi ni Job. Unsa gisulti sa Biblia? Aduna ba siya sala? Wala. Matarong si Job. In fact, ang Ginoo nang hinambog kang Job. Yang gignangyawa, imo bang nakitaan si Job? Imo bang gi-consider si Job? Ingon ang yawa, oh, maayo na si Job. Kay, imo magud siyang gibutangan og fence. Nahamang ko kay alad, di gyud ko makaatake ni Job. May siya sulayi. So yung Ginoo, okay, sige, tanawon nato. So, unang atake, dili lang mo tanaw lang makigsunan. Unang atake, ang iyang tanang kabtangan, ang tanan niyang mga kahayupan, ang tanan niyang mga anak na nga matay, everything. Nibalik na po ng yawa sa Ginoo ni report. Minsan, unsa na may nahitabo, unsa man si Job, gitonglo pa ba ko ni Job? Minsan, wa man. Minsan naroon nga, sige, skin for skin. Ako siyang tagagsakit. So, sige, tanawon na to. So, gitagaan si yawa og sakit. Nagkaayahang lawas iyang panit. Pero si Job nagpadayon ra gihapon nga matidanon diya sa Ginoo. Sa laktod nga istorya ato sa ending sa book of Job, unsay nahitabo kan Job? Gipanalanginan siya pila? Twice as much. Okay, twice as much. Pero gignan siya sa Ginoo, time para good. Kinsa ko ni mga tao pasagad og istorya? Ang mga amigo ni Job, ilang gipasingilan si Job, ingon, ikaw di magkukamatarong, bla bla bla, gikondemn nila si Job. Mayan sila, ikaw pang niya, hasta ang Ginoo ilang giapil. So yung Ginoo, kinsa maning pasagag istorya nga walay kahibalo. May Anton nga gipang rebuke sila sa Ginoo. O niya, gignan si Job, ang pui ang imong mga higala, ang mga tao nga nagduot nimo. Giampuan ni Job, ang ending, he received, everything was restored twice as much. In fact, itagaan na po siyang mga anak. Mas gwapa kayo, mga gwapa kayo nga mga anak. Twice as much gyud ang iyahang nadawat. So karon kaigsuunan, mga kaigsuunan, kung ikaw ay naasa, higayon nga mura kag naglisod. Di magyud nakabubutos Ginoo nga maglisod ta. Amen? Amen. So munang mobalik kita sa Ginoo, Lord, nganuman unsay angay na kong usbon. Okay? So una, kung di ka matinud-anon, repent ra gyud ka, balik sa pagkamatinud-anon. Kung adunay sala sa imong kinabuhi, imo ra gyud nang i-repent. Okay? Ikaduha, kung giatake ka sa kita nimo, atake gyud ni siyawa. Okay, rebuke ra gyud na mga kaigsuunan.
Usbon nimo imong confession. Adlaw-adlaw imo nang i-rebuke. Lord, the blood of Jesus is upon me. God, ang atanan nga nawala, gikawat sa yawa, mabalik ni a double fold. Og tanan mo ingon, og? Amen. Kita magmadaugon. Madaugon ta tungod ka ang Diyos nga naa ka nato. Labaw o gamhanan pa sa yawa nga naa sa kalibutan. Amen? Amen. Ako mong gihagit mga kaigsuunan next year adto na ta sa Israel. Amen. Madasig yun mo, makakita mo dito sa Mount of Temptation. Imagine mo diri si Jesus Christ gitintal. Okay, nya mga lugar kundi nagbuhat siya mga milagro, makadasig o makausab sa imong pagtan-aw sa Biblia, sa imong pagsabot sa Biblia. Amen. Okay? So, yun ang Bible, you have not because you ask not. Ikaduha, wa nimo gamita imong pagtuo. Imong pagtuo, labaw pa nas kwarta. Kung ikaw ay kwarta karon, ang imong puhunan, pagtuo. Amen? You can do great things, impossible things. Unsay imong puhunan, pagtuo ra mga kaigsuunan. If your faith is as small as a mustard seed, nagdala ko sa mustasa nga bulak. Bulak din na, yan ay seed. Gamay ra gid siya kaayo. Nagdala mi kay nakakita man mi dito. Ako nang nakitaan si pastor. Misya basig asa to ni Biba nakita. Gamay ra gid kay siya. It's a flower, mura siya yellow bells nga flower. Unya gamay ra gid kay siya. Pero ang Bible said, if you have a faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move, and it shall move. Ang imong pagtuo gamay, pero gamhanan. Ang imong pagtuo mo, imong puhunan. We will live by faith, will not by sight. Bisag wa kay kwarta, makasugod ka kanang negosyo nga imong gihandom, makasugod ka igsuon. Imong pagtuo, mao imong puhunan. Bisag wa kay kwarta, kinahanglan kag balay, ang imong pagtuo, mao imong puhunan. Work ka sa eskwela, imong mga ginikanan, imong pagtuo, mao ka na imong mahimong puhunan. Amen? Amen. Andam na ta mga kaigsuunan? Amen. Okay? Ako sa mong ampuan, if you feel nga, Lord, faithful man ko, pero murag, kumbati ra gyud ni Lord. I'd like you to just raise up your hands and let me pray for you. Isa inyong kamot. Ang kanang mga, murag kagakumbati ba? Tanan data nagkumbati. Sige, manindog mong tanan, be. Tindog. Tanan may nangisa, oy. Sige, let's pray. Father, God, we stand in your word. Tinuod ka, Lord. Tinuod imong pulong. Di ka mamakak, Ginoong Diyos. Padayon kami og salig sa imong gisulti o God. Dili sa among mga panghitabo sa kinabuhi, Ginoong Diyos. Lord, kung kini tungod sa among unfaithfulness, mangayo kami og pasaylo, Lord God. Tabangi mi nga mahimo kaming faithful sa coming 2023, amo ka nang himuon nga desisyon nga kami magmatinud-anon diha kanimo, Ginoong Diyos. But Lord, kung kini atake sa yawa, nagsaad ka kanamo, ikaw mismo ang mo rebuke sa devourer sa among kinabuhi, Ginoo. Among gibadlong, Lord God. Mituo kami sa imong pulong o salamat nga ang devourer imong gibadlong na, Ginoo. Ang imong pulong nga nagasulti nga abri ang kalangitan alang kanamo. Wag imong panalangin ana kanamo, Ginoong Diyos, amo kanang gituhuan. Salamat, Lord, sa open doors. Salamat, Lord, sa great connections, oh God. Salamat, Lord, sa mga ideas. Salamat, Lord, sa favor. Salamat, Lord, sa panalangin sa tanan namong hikapon sa among mga kamot. Ginoo kining tanan, amo rang gisalig diha kanimo, Ginoong Diyos. Akong giampo nga ikaw magapanalangin sa imong mga katawhan like never before in the name of Jesus Christ, oh God.
Ang ilang mga damgo, Lord, matuman kini sa ngalan ni Jesus. Among gibutang ang among pagtuo, nga sama lang kadak-a sa mustasa. But Lord, salamat nga bisan sa gamay nga pagtuo, nga kini makahimo og pabalhin sa usa ka bukid, Lord. Ug amo karong gipabalhin ang bukid sa ngalan ni Jesus, pahawa sa among mga giatabuha tubang nga bukid nga kini matunga o adunay pamaagi tungod ikaw ang waymaker, O God. Lord, we honor you. Misalig kami kanimo, mituo kami tanan gikan kanimo, Lord, o kami magadala sa imong ikapulo, among mga halad, o kami mituo sa imong pulong, sa imong saad. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mingonog. Amen. Amen. Pakpakan nato ang Ginoong Diyos. Yes. And then you can bring your tithes and your seeds here in front. God bless you all. Good morning, PC Go. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker.
nga dili na ta magpadalos-dalos o magpadala sa atong mga pagbati ug atong tan-awon nga naatay gitawag nga financial stewardship sa first 90 days nga naagyo kay mabuhat nga consistency bahin sa imong panalapian, imong ihatag sa Dios ang iyaha ug imong tarungon ang pagduma sa imong panalapi sa 90 ka diyas ug hinaot mo resulta ka na sa atong gitawag nga breakthroughs, mga dagko nga mga pagalihok sa Ginoo nga mubungkag sa mga pagkaulipon nato sa karaang mga kinaiya ug mga pamaagi bisan pa manggani sa atong panalapian. Gusto nato nga naagyoy Dios sa atong taliwala nga magdumala sa atong mga lakang aron naagyoy makita nga paglihok ang Ginoo sa matag usa ka nato. So mo nay natay 90 ka diyas nga hagit, 90-day challenge. Ug kini mao aron atong masabtan nga naay gustong buhaton ang Ginoo sa atong taliwala. Ug mao kana nga ang kausaban ug kalig-on, kaligdong, pagkalantip sa atong mga pangunahuna mahitabo tungod kay atong unahon ang Ginoo. Ug tanan nga andam sa NDC mosulti og amen. Anaa na ta igsuon sa kuwang na lang November 4 man tano minus 31 pila 28 days na lang usa pata usa sa pag-abli sa bag-ong tuig. Nagsigi na ta og hagit, nagsigi na ta og dasig, nagsigi ta og sulti, gigamit pa nato ang pulong sa Ginoo para atong masabtan nga dili ta mahimong moablig tuig nga way pagpangandam. Na ay pagsusis kasing-kasing sa mga tumong nga wa nahitabo, sa mga tinguha nga wa nahitabo, ug pagpangutanang nganong wa nahitabo, ug makakaton sa mga butang nga atong naagian aron dili ta moabli og bag-ong tuig nga murag wala ra. Kay sa tarong nga pangutok, sa tarong nga pangunahuna, bisan ang mga korporasyon o mga kumpanya naagyoy pagpangandam. Naa sila'y gitawag nga evaluation, naa sila'y gitawag nga pagsuta, asa ang ilang dagan ug unsay ilang gustong mahitabo, ilang pananawon ngadto sa bag-ong tuig. Dili man mahimo nga ang korporasyon lamang, kay ang tinuod nga korporasyon magsugod sa individual nga katawhan. So ang atong siging pagpahimangno, pagpahinumdom nga magplano, huna-hunaon, iampo sa Dios ang mga taliabot nga mga adlaw aron pagsugod sa 2023 sa Enero andam na gyud ta sa mga angay natong pagabuhaton, ang mga usbon, ang mga dili angay nga mahitabo usab, angay na natong desisyonan. So ato nang gibalik-balik kay gusto nato nga atong makaplagan ang plano sa Dios nga kausaban dinhi kanato. Ug hilabihan pod nga duol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Dili naman ni nato angay pang sige pang hunahuna no, kay bisan sa among pagbisita sa Israel, imong makita nga gamay na lamang kaayo ang kulang para imong makita ang pagpangandam sa pag-abot sa Ginoo. Naa na gyud ang nasod sa Israel nakapangandam. Naana ang train nga magdala sa nagkalain-laing dapit padulong sa Jerusalem. Ana-ana ang awahi nga niabot mao ang gitawag nilang ang hayop nga red heifer nga gamiton sa pagsunog ug halad sa Ginoo. Kanang red heifer usa na kasimbolo sa kasalanan nga ilang pagasunugon aron paghatag pasidungog sa Dios. Niabot na ang red heifer volcano, wala man na for a number of decades sa nasod sa Israel. Karon nahatud na sa Israel og nangandam na sila, og siyempre ang ilang pagpangandam sa kaikatulong templo. Andam na tanan, wa na sila problema sa panalapi, igo na lamang na silang i-establisar. Pero ang sulti sa Ginoo, ang iyang pag-abot mahitabo kung ang tanang katawhan nakadungog na sa pulong sa Ginoo.
It's only when every individual has heard of the gospel that Christ will come again. Dinha pa lamang si Jesus mubalik. Kung ang tanang katawhan, unya ang missions agency nga among nasturya, mga amantago, nagka-storya mi tungod kay nangandam sila sa missions meeting karong February. Gusto nila ang Luzon, Visayas, ug Mindanao, mga tug Manila, nga mga missions-minded, magtapok dito. Ug ilang sulti, sa pagsugod sa ilang organization way back 1980s, kumbaga sa relo, naapa kuno sa alas 3 ang orasan. Pag agi sa pipila ka mga panuigon, og ilag yung gibantayan, asa ang mga gitawag nga unreached people groups, mga taong wa pagyud nakabot sa Biblia, sa gospel, sa maayong balita. Nya ingon siya karon pastor 2022 kabaw ka asa na ang relo, nagsugod mig alas 3, ni sakag alas 5, alas 6, alas 1, alas 2, alas 6 hangtod sa karon naanas alas 11:55. Gamay na lang maabot na gyud nato ang katibuukan nga katawhan sa pulong sa Ginoo ug ang pagpangandam sa pagbalik sa Dios dili na madugay. And we are excited, not because kahala na arba mi negosyo, tanan ka na apil sa planos Ginoo, gamiton sa Ginoo ang ablihan, ang nagdagan nga mga kalihukan para sa kahimayaan sa Dios. Walay buhaton sa anak sa Ginoo. Di man gud mahimo no nga Kristohanon ta, moabot ng Ginoo, magtanga na lang ta maghuwat sa iyang pagbalik. No. Ingon sa Biblia, occupy till I come. Paningkamot sa tanang kalihukan hangtod sa iyang pagbalik. So naatay excitement aning dapita. Mauna nga ang ato pong angay nga pagabuhaton, iandam ang atong mga paningkamot, ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing sa paglakang, di lang sa pagtuo, sa pagbuhat sa mga sugo ug mandato sa Ginoong Hesus. In fact, by next year, ato pong sugdan ang gitawag nato nga training for D groups. Lahi man ang development training na atong gibuhat kada alauna sa Domingo, lahi pud ng training becoming a D group leader, mahitabo na sugod pud sa January, Domingo, alas 9:30. Subot pasabot, magdungan ang training sa midroom o diri sa panimbahon sa alas 9:30 o ang mag-training sa alas 9:30, musugod og simba alas 7 para mudiritso na sila sa training. Amen? So daghantang gipangandaman, daghantang gibuhat. O sa Domingo sa January 1, di ato mang idedikar ang matag pamilya. Wa pa ko kasabot ni Chang Chang. Nabas Chang Chang? Wala pa si Chang Chang. Si Chang Chang, ako pang sabuton nga, matag pamilya, magsuotag, murag ani, puti nga shirt, polo shirt, unya, naay nakabutang diri as one. Unya, Joshua 24:15, for me and my house, we will serve the Lord. Unya, sa likod, naay imprinta ang apelido ninyo. Itahay as one, Centino. Wala na yung Centino family, Centino lang. So, kung kiday ang apelido, Abakita, naa sa likod. Kung Abakita, kung apelido, Miro, nakabutang sa likod, Miro. Mama, papa, anak, kung sa imong baby, 1 year old, naapod na'y sinina. What we wanted to do is to unite every family and understand that this is a family ministry. Ang pagpangalagad sa Dios dili sa mama o sa papara. In fact, among gidasig ang among kalalakinan. If you are a father or you are single but you are 27 or 25 years old and above, among mong dasigon apil mo sa real men. Kaya among real men, nakita niyo nag-t-shirt sila ron, amon na atong gihatag sa Father's Day. Nibarog na gyud sila ang mga tagduma og banay, mga pamilyado nga lalaki nga mubarog sa ilang trabaho, nga mulid sa ilang mga pamilya. Dili pa na perfect, pero amo nang gisugdan ang mga commitments aron mi mahimo nga mga ehemplo sa among banay. Magtinabangay mi, mutambayayong mi, magdinasigay mi, nga mahimo gayud kaming kadasig sa among pamilya.
So kung wala pa ka nag-attend sa Real Men every Thursday, mudasig ko ninyo, tambong mo. Ayaw na ninyo tiaw-tiaway nga murag awa, ranay lingaw. Posible sa inyong unahuna, pero once makatambong kay igsuon, usbon ang imong kinabuhi. Tungod kay lalaking istorya man gyud ni. Kana bitawng haluan og binugoy, haluan og sineryoso, haluan og inamahan, haluan og inistoryang makalingaw ug makalipay. And we really would encourage all men. Kay among goal, among i-build ang 300 men worshiping the Lord by March 30. Mo na among tono ang atong pakpakan ng Ginoo. Asa magagikan ng 300, asa gikan ang 300. Mao na ang mga taong gigamit sa Ginoo sa panahon ni Gideon nga ni lupig sa kaaway kay ang Ginoo may milihok. So among giampo nga makaabot mig 300 mga lalaki mamukumitar sa ilang kinabuhi, pangalagad sa Ginoo, di lang negosyo, di lang trabaho, kundi naay Ginoo nga ilag yung ibutang, ilabot sa ilang kadaadlaw nga kalihukan. And that is what we are seeing, wanting to see. And 300 men, mighty men of valor is what we are believing God for end of March 30. Ingon among sabot-sabot, di na tapaalkansis mga babae, maupay mamukaw. Ang lalaki na mamukaw sa ngalan ni Jesus. Ingon na galing, bisag natug pa ko pastor, mamukaw ko nila. Can you imagine? Mo na ina ng mga tinumagan sa mga lalaki. Way klaro. But we are going there. We're really growing up and we're excited. The Lord is doing a great and mighty things to our real men. And all of the real men say, Amen. Atong ablihan ang atong libro sa Biblia sa Mateo 28, ang pamilyar o kinahanglanong sabton. Mateo 28, 18 tamusugod ngadto sa 20. Miduol sa Jesus ug mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta tungod niini sa inyong pagpanlakaw, himua ang akong mga tinunan, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amahan, tudloi kami karong taknaa paagi sa imong balang espiritu sa among pagpangandam sa 90 kaadlaw nga hagit. Ikaw ang mutudlo kanamo, ligunon ang among panabot o among masabtan kinasing-kasing. Dili tiaw, dili duwa, apan Ginoo mahimo kaming hamtong sa among mga desisyon o mga lakang nga makapanalangin sa among banay o kahigalaan. Tudloi kami bala sa balaang espiritong gahom ug ikaw mulihok balaang espiritu sa akong taliwala sa ngalan ni Jesus. Ug tanan masulti og Amen. So kung ato gayong i-bottom line or atong tawgon nga pinaka rason nganong naatay 90 kaadlaw nga paghagit, gusto tag maka-experience ang tanan kanato og gitawag nga breakthrough. Kana gyung kagawasan sa mga dugay na natong pagkaulipon. We wanted to have a breakthrough in our spiritual lives, breakthrough in our relationships, breakthrough in our finances, breakthrough in our reaching out to the lost world. Nga naagyo tay kausaban sa atong mga pagbati ug tinuuray ang atong paglakang dinha sa Ginoo kay gusto gyud nato nga ang Ginoo makit-an sa atong kinabuhi. So ato nang pagabuhaton, magsugod na ta ana by January 1. Unya, second week of January will be our prayer and fasting week. Magpuasa, pagampo, mangayo sa Ginoo ug diya sa kalig-on sa atong mga lakang aron naagyoy panalangin ang Dios na ay basbas ang Ginoo sa atong mga kalihukan. So tulo lang katumong igsuon ang atong gustong balik-balikan nganong naatay breakthrough or 90-day challenge. One is our spirituality. Gusto ta nga ang atong espirituhanon dako og kahimuan sa atong kinabuhi.
Sabta lang igsuon, di ba, nagtuo man ta, tanang panalangin gikan sa Ginoo. Wala na nagagikan sa imong negosyo. Wala na nagagikan sa imong abilidad. Wala na nagagikan sa lihok sa imong lang kamot. Tinuod, gamiton sa Dios, hatagan kag giya, unsaon ni tanan, naa kay mga madawat nga kaila, koneksyon aron ka mahingpit, ug mulambo, ug naay mga pagpamuhat ng Dios. Pero ang tanang panalangin magagikan sa Ginoo, dili sa tao, dili sa imong negosyo. Gamiton sa Ginoo ang imong negosyo. Kay sabta igsuno kung tan-aw nimo ang imong negosyo nagdalag panalangin nimo, kadiyot ra kay na. Kas ara kasakit, guba na dayon. Usa lang panghitabo madaot gyud na. Pero kung magpabilin ka nga hingpit sa kaspagsinati sa imong kahibalos Ginoo, bisag unsang pag-uyog buhaton sa yawa, magpabilin gyud ng lig-on. Tungod kay hatagan ka sa Dios ug kaalam. Pero ang kaalam resulta na sa atong gitawag nga pagtubo sa atong espirituhanong kinabuhi. So atong unahon espirituhanon, ikaduha ang atong tawagon nga emotional stability. Dili bitaw kay sabta igsuono karong panahon ang X generation, ang Y generation o Z generation, even the millennials, grabe pagka-emosyonal. Di ni mo masultian, mo gara dayon, mo react dayon, di ni mo siya mahatagan og gagiya kay ilang pagbati sila'y sakto. Unya dili na sila mo konsidera sa mga laing pangbutang kayang unang importante sa ilang pangunahon na ila lang yung pangisip. And we wanted a stable emotion, and that can lead to a better decision making. Maayong mga pagpili sa kadaadlaw nga kalihukan. Ug ikatulo, gustang makakaplag og gitawag nga financial stewardship, nga matarong yun ang atong paghawid sa panalapian. Mo na itulo katumong sa breakthrough. Espirituhanon ang imong emosyonal ug imong financial stewardship. So atong sugdan sa espirituhanon igsuon, tulo katumong espirituhanon, emotional stability ug ikatulo mao ang financial stewardship o ang pagduma og sakto sa imong panalapian. So atong sugdan sa espirituhanon or spiritual or spirituality, or in other words, spiritual maturity. Ang Biblia nagtudlo nato igsuon nga kung gusto gyud ta makatagamtam sa maayong butang aning kalibutana, unahon ang Ginoo. Kinsay unahon? Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, labaw sa imong negosyo, labaw sa imong uyab. Kanira bang mga uyab-uyab, grabe. Di lang ka matubag og hi hello, wa na. Na kailain. Oh, grabe ha, oy. Magkauyab cellphone, wa man gali nagkita. Unya, grabe ng drama sa cellphone. Ginoo, tabangi mi. So, ang atong pagkatarong sa atong kinabuhi, magsugod sa atong panabot sa Ginoo. Ingon, apan labaw sa tanan, labaw sa trabaho, negosyo, o patigayon, uyab, minahal, o unsa pa man diha, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang uban nga mga butang ihatag ra niya kaninyo. So ang una nga pinaka-importante sa tanan mao ang pagbutang sa Dios sa atong kinabuhi, labaw sa tanan. Labaw sa uyab, labaw sa cellphone. Mo kabantay mga tao ron pag mata ang unang pangitaon asa ang cellphone. Dili pangitaon ng Ginoo, ang pangitaon ng cellphone. Unya pagkalubat magkara-kara, asa ang charger, asa ang charger, asa ang charger. Ipasig na imusur nga virus, di nila makita. There are so many things we needed to do in our lives, and that will have to begin in our relationship with God. Ang relasyon nimo sa Ginoo, maay mo palambo sa imong negosyo, mo palambo sa imong kahigayunan, sa imong relasyon, ug magpalambo sa imong ugma. Magsugod yun na tanan sa Dios. Ing na imong tapad, unahan na ang Ginoo. Dili ang uyab. Uyab pa more.
Sige lang mong hilak, magabi, ingon siya, ako lang. Ako na di ay kung ako lay kuyog. Maglahi ang kuyog, lahi po. Puro lang mo saad-saad. Igsuon, unahon natong Ginoo. Kay ngano kay kung unahon nimong Ginoo igsuon na ay ingana nga lalaki o babae nga daghan day uyab, apil ra kas kadaganan, ipakita nas damgos Ginoo nimo. Hasta ang mga uyab nga gikuyugan. Di ba maghilak-hilak ka? Dada silain. Mao, una laging Ginoo. Besides, no, ako nang ibalik. Atong sabot, paghuman usa og eskwela. Kay ngano, paghuman mo og eskwela, mas maayo kag pilian. Kay nagtrabaho na ang imong kuyog. Dili sama ng uyab-uyab, wa ka kay baho kung asa na mo padong. Mao. Wa pagaling ka graduate nang uyab na, asa man na i-date nimo, asa na makuhag budget? Asa na ipalit og regalo sa inyong anniversary? Mama. Dili tama, mama. Hasta mga gamit sa balay, mga hurot na prinda kay mag-date. So I would like us to really realize if there would be some stability and future for our lives, musugod yun ta sa atong relasyon sa Dios. Dili mahimo nga ikaw ra ug ako lang pangunahuna. It has to begin with God and God will be able to put everything in order. Igsuon ako ning balik-balikon, ngano kang nagkaingon-ingon, ngano kang nagkapiot-piot. Tungod kay wa man nato unaha ang Dios. Nganong nagkaingon-ingon ang imong relasyon, nganong naing-ana ni siya, nganong naing-ana to siya. It's because we have not put God first in our lives. Pasabot pasur kung unahon ng Ginoo, wala na ning mga ingana, dili man sa wala, pero naa kay solusyon, kay naay Ginoong muhatag. Usa pa lang mahitabo, magiyahan ka dayon. Ing na imong tapad, unahan na gyud ang Dios. Sa atong espirituhanon nga hagit igsuon, di man ko kapugos ninyo nga muampo, di man ko kapugos ninyo nga magbasa og Biblia. Pero sabta pag-ayo, walay pagtubong espirituhanon kung di ka kaila sa imong Ginoo. Ang atong pagkaila sa Ginoo, mura ra manggog relihiyosong kinaiya ba nga, muagig simbahan, makaagig simbahan, mukadlag ingon. So muna, karami itong muagig tag simbahan nato. Why? Because we think that is what our responsibility is. No, our responsibility is to honor the Lord in our lives. Ang pagpasidungog sa Ginoo sa atong nabuog, di na mahitabo kung wa ta kaila sa Ginoo. Nganong anad ka ni atong mamakak, karon na kay relasyon sa Ginoo, nganong maglisod makagpamakak, pay maulaw naman ka nga nagbantay ang Ginoo sa imong pamaba. Di naman ka basta makapamakak. Na ato, grabe ka mamakak. Sa magaling yawa, magselos nimo kay mas labaw pa kaniyang mamakak. Moingon yawa, ako na po i-blame nimo, ikaw naman ang namakak. Kantaho na, ako ang nasisisi, akong laging may kasalanan. Huwag ilabot ang yawa. Imo ra gyud na. And the whole thing is all about missing God in our lives. Igsuon sa atong pagduol sa ligon sa atong espirituhanon, musugod yun ni sa atong pagsabot sa Ginoong Dios. Who is God in our lives? Kinsa bagyud siya? Nganong mutawag musangpit man ta Ginoo, unya dili di ay nato siya pasidunggan o tumanon. So ang una sa tanan igsuon, mao nga atong ila-ilahon, padakon ang atong espirituhanong pagbati diha sa Dios. Magsugod na paagi sa pag-ila nimo sa Ginoo. Kinsa ba ang Dios sa imong kinabuhi? Hari ba siya? Amigo ba siya? Or itsapuera la siya? Wa gyud siya apil sa imong kadaadlaw nga kalihukan. So atong makita sa imong espirituhanon na akay gitawag nga consistent devotional life. Na akay Bible reading, na akay prayer time, na akay journal. Kanang journaling soon, gamay ra na nga notebook o notebook nga dako, depende sa imo kung hilig ka og gama og mga gitawag nato nga diary. You are talking with God. Unsay pulong sa Ginoo nga imong nasabtan anang adlaw, isuwat nimo ang mensahe sa Dios paagi sa pag-note
Unsang bersikulo ang nabasaan nimo nga mo'y gipahimangno sa Dios? Naamantay daily devotional guide, nagprinta ana, nagpost ana sa atong Facebook page. So makadungan tatanan, mahuman nato ang tibok tuig nga nabasa nato ang tibok Biblia. Mao nay purpose sa atong devotional guide. Plus nagbasa ta kada adlaw sa Proverbs para mapahimangnuan kita sa kaalam nga angay natong pagabuhaton kada adlaw. Bahala nagbagbalik-balik, importante mahalaga, okay? Nga ato ginang masabtan. So ang pagsugod sa atong kalambuan, kausaban, pagligon, pagligdong, paghatag og langtip nga pangunahuna magsugod sa Ginoo. Did you know decision making is made when you are on your right mind? You can make the right decision when you are able to compare notes. Makita nimo ang kalahian kung kini o kana, unya makapili ka, masuta nimo ang mas maayo ug makadesisyon kag tarong. Asa man ka mokuha og giya sa Ginoo igsoon. Hatagan ka niya og guidance, naa siya'y po nga gamiton usahay, naa siya'y ihatag nimo nga pagbati nga makahatag kanimo og saktong panabot. And there are many times the Lord would speak through His Word to lead and guide you. Remember, ato nakatunan ning aging mga semana, ang pong sa Ginoo gitawag sa Griego nga logos, apan naapoy Griego nga pulong nga gitawag nga rhema. Ang logos, ang pulong sa Ginoo, Old and New Testament, the entirety of it. Apan ang rhema personal, ang Ginoo mutingog sa usa ka pulong aron kasultian sa mga butang nga para og alang lamang nimo. Mao nang ayaw gyud og ngadto sa dagat og ingon ka, Lord, ingon ka si Pedro nakalakaw sa dagat, mulakaw pug dagat. Nganuman, Pedro day ka. Paamo kabantay ang 11 ka disipulo wa ni kuyog ni Pedro? Nganuman, kay ba man sila? Wa ko'y labot ana, mulakaw sa tubig, imura na Pedro. Ayaw may apil-apil. In other words, there's a rhema, a word that God spoke to Peter that was entirely for Peter alone. So, pag mubasa ang lintas pong sa Ginoo, mga ikagiya sa Dios, na ay mga panahon gamiton sa Dios ang iyang pong, mo nang importante kada adlaw kitang nagbasa og pulong sa Ginoo. Aron atong madawat ang matag adlaw nga giyas Ginoo. Usahay magbasa kano, like karon ang atong Ezekiel, naata sa Ezekiel, naata sa Proverbs chapter 4, o naata sa 1 Peter chapter 3, 4. Makita nato nga ang Ginoo nagpahimangno bahin sa pagpasaylo nga dili pagpadayon sa kasalanan, sa unang Pedro, sa unang Juan kapitulo 2 nagatingog po ng Ginoo bahin sa paghigugmaay nga pamatuod sa tinuod nga Kristohanon, nga wa kay hate or bitterness that you keep in your heart, but you are willing to build it because Christ died for everyone. Kaning mga butangay igsuon, gamay ra na nga mga mabasahan sa Biblia, pero dako nagmahimo kung imo nang iaplikar. O ang tanang naminaw sa Dios masulti og. So una, espirituhanon. How do we really begin to grow in our spiritual life? So una, atong gisulti bahin sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, mulawom ta sa atong kasinatian sa Dios. There has to be a knowing of God. Not just know the Lord, but knowing of God, meaning present, future. Walang ka nahibaw sa Ginoo kinsa siya, apan nagpadayon ka sa pagkahibalo kinsa yun siya. You are continually learning and you're continually receiving and understanding who the Lord is for your life. And when you realize that the Lord is making a move and God is making Himself clearer to you, mas nagkatinaw kung kinsa siya, mas malimpyo ang imong mga pagbati ug mas maayo ang imong mga pagbuhat ug desisyon sa matag adlaw. Kay bo kay suuno nga ang Ginoo wala sa langit para lang nagdula-dula siya tudlo. Okay ra kaya dong? No, He's watching over us day by day. The Holy Spirit is here to function in His behalf. Mao na nga naay lihok ang Ginoo sa matag panahon, matag adlaw nga aniat aning kalibutan. Dili mahimong mununta wa man ang Ginoo diri kay inaana na itabo sa ako, bao ni itabo nako. Na ang Ginoo, ikaw ang wa nakabantay kay wa ka nagbantay. Ug tanang nakabantay na mosulti og. So atong ila-ilahon ang Ginoo.
unsaon man nato pagkaila sa Dios gyud og tarong, pastor. Dagan man tao moingon nga kaila ko sa Dios, pero tan-aw ang kinabuhi mas labaw pa sa yawa mo puyo. Una, sulti sa Biblia, Panultihon 1:7, Panultihon 1:7, fear the Lord is the foundation of true knowledge. Ang kahadlok sa Ginoo mo ay pundasyon sa kamatuoran, but fools despises wisdom and discipline. Apan ang mga buang-buang isalikway ang kaalam o disiplina. Proverbs 15:33, 15:33. Fear of the Lord teaches wisdom, humility precedes honor. Ang kahadlok sa Ginoo magtudlog kaalam, ang pagpaubos maoy maguna sa pagpasidungog. So musugod gyud ang tanan nga pagtubo sa atong espirituhanon sa atong devotional life, ikaduha sa atong pagkaila sa Ginoo. Sa pagkaila nato sa Ginoo, ma-experiensya, mabati nimo ang pulong sa imong kadaadlaw nga pagpuyo. You are experiencing God. You are not just talking about. When we were in Israel, nangadto mi, halos mabati nimo kung asa si Kristo nilakaw. Halos mabati nimo nga ang Dead Sea mauday na Sodom and Gomorrah. Because the south part of Dead Sea is Lot's Valley. Ingon tong among tour guide nga kini siya ang Sodom and Gomorrah ni adto sa south part, unya tungod kay usa ra man na lawa mo nang tibuok ang nahimong Dead Sea. And makita nimo mabaho nimo ang baho sa Dead Sea, sulfur. Tungod kay giuwanan man sa Biblia nagsulti nga ang Sodom and Gomorrah sa ilang pagkadautan at tubangan sa Dios uwanan sila sa Dios og kalayo, giuwanan sila sa Dios og hail, giuwanan sila sa Ginoo og mga sulfur. So that has become, so when we were there, we were saying, wow, grabe ang ani gyud ay. Unya unahan gikan sa ilat naaman toy site nga naay gitawag nila nga Lot's wife, katong si Lot ang iyang asawa na himong asin, poste sa asin. It was a monument of how Lot's wife became into salt post because of her disobedience to God. So makailatas Ginoo paagi sa kahadlok sa Dios una, meaning kung naatay kahadlukan dili ang tao, apan ang Ginoo. I used to think that fear of the Lord is a negative term, but as you begin to know, fear of the Lord is how you honor the Lord. Ang imong pagpasidungog sa Ginoo paagi na sa kahadlok nga imong gibuild sa imong kasing-kasing. Ikaduha, di ba? Una, daily devotion. Ikaduha, knowing God, and that means you have a fear of the Lord. Second, after fear of the Lord is huna-hunaon, giunsa paghuna-huna sa Ginoo. Na for example, naras chang-chang na. Nitaas ba kag kamot ganina? Nangita ba ako nimo? Klaro, late. Chang, kaning sa January 1 ba, we need different sizes. Atong papirmahon ang kaigsuunan sa t-shirt kay I wanted the whole family to have white shirt, polo shirt, unya na ay print, na naandam na ang print, ipangayo lang ni Pastor Asyan, unya per family magpa-print. Okay? Nasa sa likod, pero we need to get sizes para makapili sila. And then prices, discounted prices. Ug tanang kaigsuunan musulti og amen, praise God. We wanted everybody nag-t-shirt og puti sa January 1. Nga naay name, ang print og nya names, last name sa likod. Commercial na pud kang chang-chang. Okay. So how do we really get to know God? Well, know God by knowing how He thinks. Nganong naamay morning, nganong naay evening, nganong naay cycle of night and day, nganong naay 4 seasons sa laing nasod. Nganong ing-animan ang setup sa Ginoo. Kay magunahuna ka, if you're an ecologist or an economist, you will have to think of how God prepared the world. Like for example, no, sa economy, ingon ng Biblia, the Lord will give you the keys of the kingdom. Hatagang kagyawi sa gingarian. And you know, keys are small metal or a small piece of wood, in the case of the olden times, that opens huge doors of opportunities. Ang kaalam sa Ginoo muhatag kanimo og yawi sa pag-abli sa mga ganghaan aron imong matagamtaman ang panaad sa Dios.
And the keys of the kingdoms are received when you begin to know Him, and knowing Him consistently by the study of His Word. Ingon sa Panultihon 1:2, Panultihon 1:2, 4 ug 7, kining maong mga panultihon makatabang kanimo pag ila sa kaalam ug sa maayong tambag ug sa pagsabot sa mga panultihon nga lalom ug kahulugan. Makatudlo kini kanimo kung saon pagkinabuhi sa hustong paagi ug pagkamatarong ug pagkamakiangayon. Makahimo kining maalamon sa mga walay kasinatian ug makatudlo sa mga batanon sa pagkaaptik sa hunahuna. Makadugang usab kini sa kahibalo sa mga taong maalamon ug makalamdag sa mga naay kahibalo aron sila makatugkad sa tinagong mga kahulugan sa mga nga panultihon ingon man sa mga suliran ug tigmo nga sagad ipangutana sa mga maalamon. So ang paagi sa Ginoo gihayad na niya, gipakita na niya, gi-present properly through the scripture. So ayaw tanawa ang Biblia ang murag relihiyosong libro. In fact, mao ni ang yawi sa mga pultahan nga dili maablihan, mga oportunidad nga wa nimo makuha tungod kay kulang kas kaalam. Ang Biblia nagtudlo gihan-ay na ni sa Ginoo alang kanato aron atong makaplagan ang mga kinaiya pamaagi sa Ginoo. So kung gusto kang makaila sa Dios, you really have to know how God thinks. And how He thinks is found in the Scripture. Sa akong mga anak, gihinay-hinay na nakong indoors. Ang unsa may akong nahibawan, ako naghinay-hinay ug pasa nila. Nga naman, the day will come, I will die. Usa ka amahan ang atong trabaho nga ang tanan natong nahibawan ipasa sa atong mga anak ang mga saktong mga pagtulunan. Aron dili na sila ngay mo experience pas mga sayop ug makabalo na sila para naa nila ang gitawag natong advantages in life. Because if our children doesn't learn from us, then we're useless as fathers or mothers. We are useless in providing them a heads up for their future. Kinahanglanon nato nga mag-una ug tudlo sa atong mga anak. Parang atong anak, di lang sila bright, apan mahimog yung bright gayod. Ug dili sila mosunod sa kasaypanan nato para dili na sila magkaingon-ingon sa atong giagian. So ang Ginoo gustong mutudlo ka nato mo na nga ang Biblia maghatag ka na natog lamdag ug pagpahibalo sa angay natong hibalan. So una atong gisulti ang daily devotion, unya ikaduha ang padayong pag-ilas Ginoo. Unsaon nato pagpadayon og ilas sa Ginoo? Under that, number 1 is the fear of the Lord. Number 2 is continually knowing how God thinks. Ang padayon nga pagunahuna, kung ang Ginoo mo buhat niini, unsaon man niya pagbuhat. Kung anaa ang Ginoo diri, unsa may iyang approach. Na kay kaaway, kung naa dito ang Ginoo, unsaon man nimo pagtubag ang imong kaaway. One time si Pastor Ashan, nag-drive-thru siya McDonald's. McDonald's ba to? Ambot, kay kalimot ko unsa tong basta nag-drive-thru siya. Unya murag na ay problema sa service ang nag-attend niya. So hapit na siyang mo comment nga inyong i-improve ang inyong service. Hapit na siyang musulti ana. Kalit man ningon nga, di ba ikaw man tong nikanta sa kuan? Natukan siya, oy. Mukomentaryo na unta siya sa serbisyo, sa ilang mga pamaagi. Kalit na lang ni tingog tong naa sa counter nga iyang utang sultian nga pagtarong mo kay dili maayo yung service. Di ba ikaw man tong nikanta? Oh. So what happens? Nausap ang niyang una-una. Di na lang siya diretso nga quote-unquote makapangasaba kay nikanta man ka. Di ba ikaw man si Pedro? Uy, dito ako, oy! 3 times ginenay ni Pedro si Jesus. But pa sa butig soon, kung mahuna-unanin mo, kung saan pag-unanan sa Ginoo, mausab ang imong timpla. Mausab ang imong tubag. Mayong buntag. Kalit na lang ingon nga, nakasimba mo ko sa inyong simbahan. Nya, hapit akong, mao pa! Balik! Inaamon tapad, pagbantay.
So atong una-unaon kung saan pamaagi sa pagunahon sa Ginoo. Ikaduha sunod niini sa pagkakaton siyang pangunahuna, dili nato kalimtan ang iyang gitudlo. Dili nato unsa? Ingon ang panultihon 3:1-2. Panultihon 3:1-2, anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay mauswagon ang kinabuhi. Anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo, hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo, makahatag kanimog taas ug mauswagong kinabuhi ang akong gitudlo kanimo. So dili nato kalimtan kay naay paagi ug rason ng Ginoo nganong siya nagsulti. Pero kung imong kalimtan, masayang ang imong pagtuki ug tuon sa Dios. Muna, kung naay gitudlong Ginoo, ayaw gyud kalimti i-aplikar sa kinabuhi kay kung ma-apply nimo na sa kinabuhi, dili na nimo malimtan kay na-aplikar naman nimo. And everyone said, ikatulo. So una, fear of the Lord. Ikaduha, fear of the Lord. Ikaduha, knowing Him, and under knowing Him, continually knowing how He thinks. Ikaduha, bahin ana, not forgetting. Ikatulo, through humility. How do we keep knowing the Lord? Paagi sa pagpaubos. Paagi sa pagunsa? Ingon sa panultihon 11:2. Panultihon 11:2. Pride leads to disgrace, but with humility comes wisdom. Ang pagkagarbusoon maghatag nimo og pagkaalaot, apan ang pagpaubos maghatag kanimo pagkamaalamon. Panultihon 15:33. Fear the Lord teaches wisdom. Humility precedes honor. 15:33 sa panultihon, ang kahadlok sa Dios nagtudlo og kaalam, ang pagpaubos naguna sa pagpasidungog. So, importante ang pagkamapainubsanon. Usahay ba, tanaw nimo mas bright pa ka. Kay bright pa ka, di na ka maminaw. Ingon si Dr. Lester Sumrall sa among mga meeting in the past, ingon siya nga, you can even learn from a village idiot. Makakaton gihapon ka bisan sa pinakabuang sa inyong dapit. So there's always a room for learning. Bisag kabalo ka na, mas maayo pa ka, paminaw lang gihapon. Kay ang pagpaubos maghatag kanimo dugang nga panabot. And everyone said, now, kung humble man kung kaigsuon, makakaton ka og paminaw or pamati. Kana bitong musulti ka, di man ka kadungog, kay musulti man ka. Pero di ka musulti, makapaminaw ka. Ingon ang Biblia sa panultihon 12:15, fools think their own way is right. Ang mga buang-buang nagunahuna, ang ilang paagi mo'y sakto. But the wise listen to others. Apan ang maalamon na minaw na mati sa uban. Ingna imong tapad, di lang ikaw bright. Mas bright ko. Mao nang nailalis. Kabalo ba mo igsuon ang pinakarason sa lalis? Garbo. Nganong sultian man ko nimo nga kay baw man ko sa akong gibuhat. Mao nay garbo. Pero kung bright ka, naminaw, nakakaton kag maminaw, bisag kabalo pa kas maayo, maminaw gyapon ka. Kay baw ka di ka maapektuhan. Kay baw ka nga mas makatabang ninimo. Amen. Ayaw ko sudik, ibaw ko sa akong ibuhat, mao na priso. Ayaw ko sudik, ibaw ko sa akong ibuhat, mao na nadunggab. Kay init ug Let us listen. Humility will make us listen to others. Understand this, no? Ang pagkamainubsanon pundasyon sa kaalam. You will never learn the way you're supposed to learn if the foundation of humility is not established. Di ba kanang balay, establishan man na, musugod sa pundasyon, o mo build sila on top of the foundation. Pero naay mga renovation, naay mga mahitabo, nga mga tayog and everything, you may probably change what is on top, pero ang pundasyon magpabilin na gina sa ilaw. Dili na siya matayog. Kung maayong pundasyon, nakatukod sa bato, di na matayog. Magsige na kag-usab sa usay imong gibutang sa taas, pero ang pundasyon nagpabili na. But pasabot, kung ang imong pagkamainubsanon, ligon sa imong pagkatao, magsige lang kang pagkakaton, makakaton,
until you become very wise and that your voice will now be heard. Karon ila ng pamation ang imong tingog. Tungod kay wa kay isulti nga way unod. Apan ang imong tingog, ilag yung pamalandungon. Ingon panggaling ang Biblia, no, para lang maaan kang bright, unsa may tudlo sa Biblia. Ayaw tingog-tingog para maaan kang bright. Kay kanang sigig tubag-tubag, kay baro gyud sila, mura na yung naibawan. Pero ang dili mo tingog, yun, brightly, kay sige lang yung ano. Sa tanan ni mo, Brad? You know, that's just how it is. And that's why the Bible said nga, importante ang pagpaubos kay dinha ka makakaton. Pundasyon sa kaalam ang mapainubsanong kinaiya. And everyone said, ikatulo. So una, makailata sa Ginoo, paagi sa atong spirituality, consistent devotion. Ikaduha, knowing God. O sa knowing God, there are things we need to do. Ang fear of the Lord, atog yung ligunon. Ikaduha, ang pagkaila sa Ginoo. Ang pagkaila sa Ginoo, mao ang pagunahuna, pagsabot, giun sa niya pagunahuna. Ikaduha, dili nato paglimot sa iyang mga pagtudlo. O ikatulo, mao ang pagpabilin nga mapainubsanon. At ta sa ikatulo, ang mao ang pinakapunto sa pagtudlo sa Ginoo, ang pagtuman sa iyang pulong. Ang unsa igsoon? Pagtuman. You know, the Bible says that if you only hear the word and don't do anything about it, you're a fool. Ang tao nga namati sa pulong sa Dios sa panway gibuhat sa pagtuman niini buang-buang nga tao. And if you don't want to be a fool, that means you have to make a decision that whatever you have learned, you will adapt it, apply it. Buhaton gyud nimo ang imong mabuhat aron mahimo gyud ning tinuod sa imong kinabuhi. So, unsaon man nato pastor sa pagtuman gyud sa Ginoo? Simple ra ni, mura nig inamigo. Musalig ba ka sa taong mangutang nimo nga karon lang nimo na ila-ila? Ya muduol pag nimo nga pawamas ako 10,000 be. Ha? Kisa man ka? Aw, tapad ko nimo ron. Asa ka nagtrabaho? Dito dapit. Kasi imong kini, wa jud kay alamag kita magpahuwam ka niya. Di, ngano mo makakaila. Pero kung imong kailag yung kaniya, nakita nimo nga wa gyud tingog-tingod kay bright kaayo, kay sige gunahon na sa iyang bayronon, gamugot ang naong, wa gyud mabati gyud nimo o sa imong buhaton, ikaw pa mo offer. Huwag ka short kas kwarta, na ako'y extra dire, huwag mo sa nimo. Nga naman, kailaman mo, ina imong tapad, kaila ka nako. Ingon, mo nang di ko pahuwam. How would you really trust in the Lord? Atong gisulti, knowing Him. Ingon sa Joshua 1 verse 8, no? Joshua 1 verse 8, hapit na kong madugay. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi, ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat, ni ini ug magmauswagon ka. So ingon ang Biblia sa Josue 1:8, ayaw hikalimti, kinahanglan tun-an adlaw o gabi, ug pagkinabuhi sumala sa nahisulat ni ini. So ang pagkamauswagon resulta, ang pagkapobri resulta, ang pagkaingon-ingon resulta, ang pagkamalambuon resulta. Sa unsa? Sa imong pagtuman sa pulong sa Dios. Ingon ang Biblia, magmauswagon ka kung dili nimo hikalimtan, og imong may mayon ang iyang mga pung, og buntag o gabi, adlaw o gabi, imo kaning pamalandungan, og buhaton ng naisulat, ang Biblia mahimo kang mauswagon. Sa Salmo 119:129, 119:129, maayo kayo ang imong mga pagtulunan, busa gituman ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. So the Bible says, tungod kay nakaila si David sa Ginoo, gituman niya ang iyang pong, klaro kayo, tungod kay maayo kini kaayo. Maayo kayo ang imong mga pagtulunan, busa gituman ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. So, maminaw ta, atong hinuhunaon, ato gayong
sabton pagayo iyang pung, unya hatagan nato og bili ang pagpamati sa pulong sa Dios. 119, 129. Ingon sa 119:60 sa Psalms, magdali ako og dili maglangan sa pagtuman sa imong mga sugo. Ingon si Haring David, magdali ako sa pagtuman, di ko maglangan sa pagbuhat sa imong mga sugo. Ingon sa unang Samuel 15:22, 1 Samuel 15:22, ingon sa 15:22 sa Samuel, si Samuel mingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug mga halad nga mananap nga sinunog kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap nga sunugon, ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kay mas tambok pa sa karnero. Mas maayo pa kuno ang pagtuman kaysa paghatag og halad. It's better to obey than sacrifice. Now, sa atong pagtuman sa Ginoo, no, importante gayud nga atong masabtan nga tinuod ang pulong sa Ginoo. But pasabot, kung mutuman ka sa pulong sa Ginoo, naa ni siya'y hagit. Because the world has not grown the way God would like them to. Remember, ang atong default mind, diba ingon sa Romans 12 verse 2, do not follow the pattern of this world, but pasabot, ang atong nakadak-an, kinaiyas kalibutan. Muna, ang Ginoo nga, you have to be transformed by the renewing of your mind. Kinahanglang mausab ang imong pangunahuna, sumala sa pulong sa Dios. So, ang Ginoo nagtudlo nga ang atong pangunahuna nagagikan sa kalibutanong kinaiya ug angay ning usbon. So, ingon ang pulong dire nga kung ikaw maminaw sa pulong sa Ginoo, naa kay hagit. Nganuman tungod kay imo mang usbon ang kinaiya nga kalibutanon, usbon nimo ang naandan, usbon nimo ang gusto nila, suborno, pagbaya diri, padangog diri, bisag unsa pa diha. You think that is the ways of the world, and probably that is really the ways of the world. But there is word of God that will teach you how to do things. Muna naay hagit ingon ang kalibutan, panimalos, balusin ang tawhana kay wa na mati nimo unya gikuan ka, gisalikway ka o you were betrayed. And it's so easy to do that. But when you listen to the voice of God and God says, vengeance is mine, ang Ginoo ra ang muhatag og pagpanimalos, salig itas Ginoo, unya buhaton kay mauman ang iyang sugo. Ang iyang sugo maghatog nato og malinawon nga kinaiya. Susama sa naitabo sa usa ka dato sa Mateo 10:18-23. Mark 10:18-23. Timanin ninyo kini, ang di mo dawat sa pagari sa Dios sama sa usa ka bata dili mahisakop niini. Unya ining gipamugos ang mga bata diha sa mulakaw. Naunta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan nakong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw pagpanlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako ni ining tanan, sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mitutok si Jesus kaniya og uban, ang gugma og namulong, usa ra kabutang ang kinahanglan nimong pagabuhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya balik nganhi ag sunod kanako. Sa pagkadungog sa tawo niini naguol siya ug masulupong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, lisod gayud alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Kung ikaw alagad sa Ginoo ni kumitar ka nga mga alagad sa Dios, naa kay mga hagit. Dili na ingon nga walk in the park, nga murag normal ra nga naa kay mga usbunonon. Sama ni ana ang pagtugyan sa imong kinabuhi nga ihalad na nimo ang imong kusog, imong panghunahuna
sa kinabuhi ug kinaiya ug planos Ginoo. Sa dato ingon siya, nabuhat na ako ang imong ipabuhat. Maayong magtutudlo ingon siya. Ang kuwang nimo no kay ang imong Ginoo ang imong kabtangan. You are still honoring your wealth more than you are honoring your God. And that's the bottom line. So sa atong pagtuman sa Ginoo nay hagit, dili na ingon nga wala ray problema. Pero sa imong pagtuman o sa isultis Ginoo, makakaplag kag kinabuhi o kinabuhing managayaon. Dili lamang kaingon makakaplag og hagit sa imong pagatuman sa Ginoo, naapod tay mga panalangin, mga benepisyo kung mamati ta sa pulong sa Dios. Ako lang paspason tungod sa oras, Leviticus 26:3-13. 26:3-13, Leviticus 26:3, 1-13 at 3-13. The Bible says, akong basahon sa Binisaya, kung buhaton ninyo ang akong tulumanon nga gipatuman ko kaninyo, ingon man nga akong sugo, hatagan ko kamog ulan nga inyong gikinahanglan sa hustong panahon, aron ang yuta muhatag og abot ug ang mga kahoy mamunga. But pasabot kung naa kay gi-expect nga negosyo o naa kay expect nga harvest o naa kay ani o naa kay madawat nga komisyon, dili na mawala, muabot yun na sa takda nga panahon. Ang inyong pag-iok mulungtad hangtod sa ting pamupo sa paras, og ang ting pamupo mulungtad hangtod sa ting pugas, ug daghan kaayo ang inyong pagkaon. Og magpuyo kamo layo sa mga katalagman, og hatagan ko kamog kalinaw diha sa inyong nasod, aron mga tulog kamo nga walay angay kahadlukan. Abugon ko ang mga mapintas nga mananap sa inyong yuta, og ipahilayo ko kamo sa gubat. Kamo hinuon mao ang mugukod sa inyong mga kaaway, og pamatyon ninyo sila sa inyong mga espada. Ang 5 kaninyo mugukod sa usa ka gatos sa kaaway, ug ang usa ka gatos kaninyo mugukod sa 10,000 kanila, ug sila pamatyon ninyo sa inyong espada. Panalanginan ko kamo ug ingon himuong kong mauswagon, ug pasanayon ko kamo ug tumanon ko ang akong kasabutan ug uban kaninyo. Magkaon kamo sa daan ninyong abot nga dugay nang diha sa tipiganan, ug kuhaon ninyo ang daang abot ug pulihan sa bag-o. Magpuyo ako uban kaninyo ug dili ko kamo isalikway. Maguban ako kaninyo ug mahimong inyong Dios, ug kamo mahimong akong katawhan. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, aron dili na kamo maulipon sa mga Ehiptohanon. Gibali ko ang mga yugo o gisangon kaninyo, aron tuyhad kamong maglakaw. So kung naay hagit sa pagtuman, naapoy mga benepisyo sa pagtuman. So sa atong pagtuman, pagtuman sa Ginoo, naagi tay mga sabtunonon. For example, ang pinaka bottom line pag abot sa obedience is ang imong kinaadlaw nga pagpuyo. Ikaduha, ang imong pagmatuto sa laing tao. Gitsugo tas Ginoo nga mo-make ta og disciples, mubuhat tag mga tinun-an ni Kristo. Ang among tumong sa karuno, ang mga 3 na kasemana, 30 na ang nag-atinan sa Real Men. Ang among gusto nga ang 30 nga nagsige nag-attend sa Real Men, mo-build sila sa ilang kaugalingong 12 sama ni Kristo. Tanan, mo-build sila 12 sa ilang kaugalingon sama ni Kristo, ug maabot na mo ang among tumong. And when we follow the Lord, when we obey God, naagyug kay pag-share sa gospel. Dili gyud na mahimo nga ikaw lang makasabot ug ikaw lang gyud ug wa nila laing tao. Kay timani gitudluan ka ni Kristo aron imong matudlo sa laing tao. Wala ka gitudluan ni Kristo para ikaw lang ang mapanalanginan. Gitudluan ka ni Kristo aron makatudlo ka sa laing tao. Giusab ka sa Ginoo para makausab ka sa laing tao. Gihatagan kag paghigugma sa Dios aron makahigugma ka sa laing tao. Tanan nga atong nadawat sa Ginoo angay ni natong ihatag. Wa tay nadawat nga para ato lang. Gidawat na nato aron mahatag nato sa isig ka tao. Ug tanan nga namati mosulti og amen. Mauna igsuon Joshua 24:15 ingon diri, kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili kamo karong adlaw. Kung kinsay inyong alagaran, ang Dios ba nga gialagaran sa inyong katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang Dios ba sa Amorihanon dinhi sa yuta o gipuy-an ninyo karon?
apan alang kanako ingon si Josue, ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Me and my house, we will serve the Lord. Who among you wanted to begin the change for your life beginning today? Raise your hand. Taas ang kamot sa Ginoo. Father, I pray for these hands that are lifted up. Ikaw ang mutabang namo sa among kausaban. Huyang kami sa among kaugalingon, apan gipakusog kami paagi ni Kristo. Panalangining matag usa, gidayeg ka namo Ginoo sa imong kamayo ka namo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Karong December 7, Shepherd's Banquet ang tibuok probinsya magtapok. So among gibuhat ni gamamig master list, unya ang magtiayon amo rang giusa para pagprepara sa paghatag og mga gasa. We need ang atong commitment para sa lawas si Kristo sa probinsya, kitay mo palit sa ham. 1 kilo of ham. Ang akong canvas, ang 1 kilo na sa 350 hantod sa 700. Pero na ako'y nakita 350 ihatag sa ato og 280. So kinahanglanon nato around 700 kilos. So 700 plus times 280, pila to? Mathematics, palihog. 700 times 280, we need how much? 200? Sabay tinuod, 200, 195. 190. Kung 700 hams times 280, 190 pesos. 190,000 pesos. 196. Okay. 200,000. Let's raise 200,000. So we need 200,000 by to buy and order. In fact, sige nagpa-follow up na ako ang ham atong supplier kanus kay ila pa ko nung i-prepare. So I said kadyot lang kay wala pa ko'y sapi. I will order today. I-text na ako siya and i-andam nila for December 7. So mga igsuon, we need 200,000 to buy the 700 kilos of ham. We would like to take a second offering if you have a heart for the pastors. Kung wala kay kasing-kasing sa mga alagad sa Ginoo, okay ra gyud. Ang imong kasing-kasing na ara sa imong hinigugma, okay ra gyud. Pero kung naa kay kasing-kasing sa kapastoran, we would like you to help us buy these hams. Now, nganong ham raman na pastor, nag-raise pa ko kwarta para sa bugas nga tag 10 kilos matag magtiayon, nag-raise pa ko kwarta para sa pagkaon, nag-raise pa ko kwarta para groceries. Ang groceries na anay ni tubag, sila na imuhatag sa 1,100 plus pastors. Tatungod kay na may magtiayon, so mahimo siyang 700. Pero sa kaon, kay mangyud na, so nasa 300 pesos ang among budget niya. Naanay ni Sao sa pagkaon, muhatag siya 200,000. Kuwang na lang ko og 100,000 to fill up the lacking. So, pero ayon na kabalaka kay di na atong kabugaton. Ang atong kabugaton mao ang ham. Ang ham 280, we need 200,000 pesos to buy ham for the pastor. So kung ipanalingin ng Ginoo, you can give the 200,000, di na ta maglisod-lisod. O ang uban gustong mo share, then ikadugang natog regalo. Kaya ang uban sa inyo, nakikita mo no, na ay tayo gibutang nga boxes para na sa gifts in kinds. Kung naamoy relo, dusina imong relo, way gamit ang uban, nangalata na lang, pwede pa na natong ihatag, magamit, ihatag. Dagang kang karsunis, nga usa na katuig, way gamit-gamit, basin panahon ng ihatag na nimo. Ang uban sa inyo, na amoy mga sinina, mga babae, para sa mga asawa, nagunaw na gyud mo nga masulob na ninyo, bisag di na gyud masulob, kay dako na ka, gamay na ang sinina. Igsuon, ihatag na lang na. Pastor mo, gamay pa di ay ko, hatagan kag bag-o sa Ginoong gamay nga sinina. It's a joy to give. Maura ni ang experience nga mabati nimo ang gibati ni Kristo. Kana bitaw muhatag ka and you feel the how it is to be blessed. So, we would like to take this offering for this purpose para nato ipanalangin sa atong kapastoran sa probinsya. Kani atong mga pastor igsuono, okay ring nasa syudad kay merong arang-arangan ni sila. Pero majority of the churches are not here in the city. Many of them are outskirts.
natay mga kapasturan nga naa sa mga bukiran, naa sa mga lungsod nga wa kayo'y income. Uban gani no, kung naami tawag nga PDAP na imamatay, Pasos Death Assistance, magtabang-tabang mi para muhatag. Naapa mi suguon ang usa ka ministerial fellowship, musugo siyag tao ang magmotor para mangulekta. Kay kung sila pa kuno'y munaog ihatag ang kwarta, mas dako pa ang pamliti kaysa ilang itunol. So amo na lang ginisyonan nga, sige lang, okay ra na, importante, mahalaga. Amen. So andam na tang muhatag sa Ginoo. We only do this once a year to bless the pastors of the province. Libuan kapin ang mga bot sa Toledo karong December 7 sa Megado. Dagang interesadong mutabang, nagpasalamat mi ni Ana. Gahapon ay nanawag nako, Pastor, among ihatag ang 200,000 para sa pagkaon niya. Nasa 300,000 man ang budget. So 100,000 na lang, kaya na na. Nasulbad naman ang dako. Ang ham na lang ang atong sulbaron. Amahan, salamat kay ang among paghatag para ni kanimo sa imong mga alagad nga makadasig kanila. Manguli silang malipayon, manguli sila nga naay kalinaw o pagmaya sa ilang kinabuhi. Panalangini ang matag igsuon nga muhatag sa imong kahimayaan sa ngalan ni Jesus ug tanan masulti og amen. Si Senator Cayetano ni pledge na sa iyang grocery items. So siya na bahala sa groceries. Last year, nihatag siya worth 1,000 pesos per pastor. 1,000 gihapon tong kapastoran na nagabot. So grabe. Ang usa ka pastor nagmotor, duha man to ka plastikan nga groceries. Yung Brad, ibili na lang ng grocery, balikin na lang sa church. O dili, masud na kini pastor. Nya na pa siya anak, na siya asawa, nya na apay groceries sa likod. Sapot na kini, sud na ni. Wagay problema niya. Napasay 10 kilos nga bugas, napasay ham, napasay gipanguli nga mga giveaway. So, lagi ni Pastor, dili nila ako ibilin. Nalingaw yung kong tanaw. Salamat sa Diyos. Amen? Let's all stand up and let's give to the Lord. Okay? Atong hinumduman, ang Queen Esther's party sa Tuesday. Tuesday pa, no? O niya, Wednesday ang CPMA. So, pwede pa mong maghatag og sinina or mga bags na ay boxes diya sa gawas. Ibutang lang ang para sa Queen Esther o niya, ang para sa mga kapastoran sa CPMA, ibutang lang po diha sa box sa CPMA. So you still have today and tomorrow para makadala sa inyong mga sinina nga inyong iso. Kaya ayaw nang dunot. Choose the best. Ayaw nang maot. Okay. Ako nanguha naman ko, nangumpit si Pastor wa pa. So I have dresses I have not even worn. Na ako yung mga sinina nga wapag yun ako nagamit. Ako yatag. Usually kung magdala kong sinina, no? Mag-ilog. Mag-ilog siya. Ang gikan ng pastorasyon ni mag-ilog yun. Bisag dili ka igoon na. Yeah. Last year, nagdala ko. Grabe, bisag katong mga niwang ilog. Ay, sa taon sa doon, nag-iluganay sila. But it's a blessing to give. Amen? Nagstorya ko sa akong mga, kami ni Pastor, we met my classmate na ako sa college nga na sa Canada. So, we talk with them. Yan, ang hatag po dahil sila para sa, na sila GC para sa among mga batchmates. Ingon ko nga nang wa man ko ninyo gi-appeal. Apil ta kong pangukay dito nangatawa sila. Di na nimo kinahanglan. Salamat sa Ginoo nga makahatag ta. Amen? So piliin niyo si Nina, pili ninyo the best, ihatag para the best. Ang mobalik ni. Nakasulay ko mga kaigsuunan ng hatag ko no. Yung kung Lord nga nung puro man pud ni okay ni akong nadawat. Kay okay man sa di mong gitanom.
Hello. So kung di mo ganahag ukay-ukay mo balik ninyo, tanom gyud nato ang the best. Amen? So, this is a great opportunity for us. Kanama gyud tay mga sinina nga di na nato kaigo, di ba? Ha? Oh, nakita sinina nga dili nakaigo. Kay either niniwang ka or nitambok ka. So, yung nagpaabot pag yun kang ako ra gyud ni magamit no, pero eventually after 5 years wag yun nimo nagamit. Hatag na lang na mga kaigsuunan. Amen. Iso na niya dagan pang mapanalanginan. In fact, the Bible says you remove the old to make room for the new. Amen. Kaya sobra ko sa muka sa daan ni uy bandagana. Sa muka sa daan ni. So remove to make room for the new. And you are blessing other people. Praise God. Let's all stand up. So, pwede dadunin nyo karong hapon. Kaya amo pa nang i-sort out pa na namo, no? So, dada karong hapon para di namin mag-overtime o karon amo na nang ma-prepare for Tuesday and Sunday. Okay? And it's our prayer nga ma-bless gyud ang taga-Praise Cathedral. Ma-bless kita tanan, panalanginan kita tanan. Amen. Amen. Gamay nga istorya no, nami kuyog dito sa trip ba sa Israel. Istorya nila pobre kay sila karon mga dato na kay sila. Karon nga, Lord, ingon pastor, among members unta congregation namo sa Praise Cathedral, ingon anak pod. Amen. Lift up your hands. Lord, akong gipanalanginan ang imong mga katawhan with my words, O God. Lord, salamat nga this week is a blessed week for everyone. Salamat sa pabor sa ilang kinabuhi. Asa sila moadto, Lord, ang imong pabor anaakan nila. Unsa ilang buhaton sa ilang mga kamot ang imong panalangin anaakan nila Ginoong Diyos. Salamat kay Lord ng ilang mga panudlanan mag-aawas, God Ginoo. Lord, salamat bisan pa ang mga naiutang mabayaran sa ngalan ni Jesus. Lord, sa ilang mga negosyo, salamat Lord sa abundansya, O God, more than what they have experienced in the past. Ang mga bata, Lord God, ang among mga kaanakan, makita nila nga ikaw nang nalangin sa matag usa, Lord. There's peace, there's joy, there's happiness in every household, O God. Ang sakit imong gibadlong sa ngalan ni Jesus, o ang imong mga katawhan magalakaw, nga puno sa abundansya nga panalangin og maayong lawas og pabor og success og prosperity manaa kanila Ginoo. Kinamong giampo sa ngalan ni Ginoong Jesus. Ug ang tanan mingonog. Amen. Go and make disciples this week. Katong nagdala og first timer palihog ari lang diri. Okay? Katong first timer diri lang palihog and we will